So nasaran, may gabi ka na itong tanan. Okay, so pasalamatan na sa itong Ginooha nga nakatambok na ni Santos nga misa. Aron na to siya mapasalamatan sa mga grasya nga itong nadawa. Taga na itong Ginoo, sa kamasipang pakpak. Pak! Okay, very good. Perfect na kayo sa tubangan. Ha? Labi na kayo sa itong mga nagasunod online. Ha? Shout out no? Sa itong mga taga-sunod no? Ng kapadayon ha? Sa pag-ampuban ka na to, bisan online. Ha? Ang butang no, kung kabantay mo, kadausan hato, doon na ito yung mga kontra. Allah, bisag magbinutan ta, doon na ito yung mga kontra. Nga naman, kay doon na may mga kontrabida. Usay na ba mga kontrabida, magtuo nga sila ang bida. Paita. Usay bitano sa eskwelahan. Paita ang mga bata, magtuo sila ng ilang kontrabida ang mga maestra. Labi na si Miss Mercy Garong. Hindi bitano. Nga magyaw-yaw sila. No? Wala sila kabaw nga sila sa ang sakripisyuhan na imong cross sa mga maestra. Labi na magklase na. May nga na maestra, okay class, unsa may inyong mga ambisyon sa kinabuhi? Anong gusto niyong maging paglaki ninyo? Ha? So, ipangutana ni Pedro, Dro, unsa makaroon, ikadako ni mo, Dro. Siya, ma'am, gusto ko mahimong sundao. Sa ayaw na, Dro, kay patyon kasi mong kontra. Sige, ma'am, gusto na lang ko mahimong kontra. Paita, no? Kasi hindi ta kasapot ba, no? O, ikaw, Dong, pila ni mga edad? Siya, 13, ma'am. Siya, unsa may imong ambisyon sa kinabuhi? Ma'am, gusto ko mahimong 14. Paita, no? Kaya sa'yo magkalibog ba, no? O, ikaw, Dong, no? Simon, sa may imong gusto, ikadako, ma'am, gusto ko nga mapadool kang Lord. Oy, wow, gusto ka magseminaryo. Jadi, ma'am, gusto ko mag-drug Lord. Paita. Ayaw, ana, Dong. O, no, may pagmanguma lang ka. Siya, kakapoy ang manguma. Wala ka masayo, Dong, kanang atong ikaon nga bugas. Gabi ka na sa mangungunguma, ilag yun ang ipatuan o dugo o singot sa bantong ra aslom among bugas. Paita. Kaya maringin ito nga pagkalisod. No? Yung saysad, no? Ang mga kontrabida, narasa sa balay, maglibog ang amo, kinsay kontrabida, kinsay bida. Ang amo ba, o ang sulugoon. Ang amo, kasabot sa iyang katabang, saday, nga nung naghilak man kaday. Sa ma'am, na ako'y daghan kayong bugas. Ang daghan sa kayong bugas, naong, sa di mo katog, ma'am. Ano yung sa kakatog? Siya na, maong gani, ma'am, kaya na mo ko'y problema, ma'am. Anong sabihin problema? Kani nga akong bugas, ma'am. Di buga lagi. Gatuyok-tuyok lang naman ako sa pagkalisod. No? Usay sa mga problema rin sa ilang mga banag asawa. Nagtigo mga bana. Kauban si Jorlyn, mga choir. No? Ang pangutana, hoy, kamo, kanyang mga asawa, prutas. Unsa man sila. Nito bang si Jorlyn, ma'am? Father, si Jessica murag tambis. Oy, nga naman, kay bisang tambok, pero the best. Ganindot na. O, ikaw dong, nung sa maning mga asawa, sama. Kaya pa din, murag durian. Nga naman, bisang baho, lami. Oh, ita. O, ikaw dong, tsada, murag bangga. Nga naman, nagsilang manggamit ang kwarta nga di iya. Paita, no? Ikaw dong, sa may mga asawa, siya, murag sinigulas. Nga naman, mag-away may magsingsingit, dayon layas. Paita, no? O, ikaw dong, sa may mga asawa, siya, murag papaya. Nga naman, dako na, nagsalik pa siyang papa o gyaya. Paita, no? Na ikaw dong, tsada, masawa, murag fruit salad. Nga naman, pirmi lang ko mailad. Mailad ko nga, waman di ko'y asawa. Paita. Kaya maligyan na ito nga, pagkapait, no? Yan magkarelate kay sa atong ebanghelyo karon mo niyang gisgutan, ha? Nga mga tinunan ni Jesus, doon na sila gibadlong. Kay dili man nila kauban, so basing ilan ng kontra. Nga nung nanambal po sa ngalan ni Jesus. Pero giingnan sila ni Jesus, inini ni, ano? Nang ka na mga tao, nga dapi ka na to, no? Nga dili mo kontra ka na to, atong mga kauban. Mata ng usay, karon nga hapit ng eleksyon. Unsaon man nimo pag ila, nga imo sila mga kauban, kung dili sila mo kontra kanimo, so imo silang mga kauban. No? Murag sa atong mga barkada, kung doon ay barkada nga iniglakaw sa usa, libakon niya, so dili na siya ato. Kaya ang barkada, supposed to be, mo suporta sa usa. Mo may meaning sa barkada, o mo barug sa kauban, da ang suporta. Wow, kanindot, no? Muna ko sa hindi bang daotay ang mag-amiguhay. Sa kamigo, di ko sa amigo, so, hoy, buwangan, ato ko sa inyo. O niya, nagigukod ko sa iyong iro. Siya, maumong ko na bay. Ang among iro, ganahan ka ng mga matignaw, maong igukod ka. Siya, bantog rang iro ni Puyo sa inyo, ha? Kaya mas mati ka. Pastilan ba, no? Muna, ningon ang Ginoo, ha? Bisan si kinsang tao nga manghimo o butang nga maayo sa akong ngalan, akong gikahimutan. Siyempre, kung manampag ta, in the name of Jesus, iya ka ng kabubuton. Usay ko na itong binuangan, dili na iya, ha?
Natin sa kataon, siya, uy, naon sa maka siya doon, hospital ko, nga naman, nagka-UTI, kasi kung inom og coke, sa'yo na kaya naon, sa man, ayaw inom og coke, kung sabi niya, kung inom, Sprite, Sprite, mura ng tao, naglakaw na saag, siya dong, asa ng Caltex, siya na sa cellphone, ha? Nga naman, Caltex, di ba? Call and text. Buang juga siya. May nalang buang kaysa masaag, paitan. Mga butang nga mga istorya, mga magkapasakit sa tundughan. Mo nang usahay ang mga tao, dili sila mo accept sa bag-ong mga membro o sa bag-ong mga higala. Kaya para nila, mura magkompetensya. Usay bitaw no sa atong mga barkada, mapila to nga murag di man ko indiri. Kay silang tanan ay uyab, ako ray wa. Paitan. Yung say pa kung makauyab, buwagan sa dayon. Pagkalisod sa kinabuhi, no? Mao na nga ng Ginoo ang atong panaghiusa mo dyan ay atong kabuton. Labi na yun, pagsugod sa atong tagsa-tagsa kapamilya. No? Ngayon sa kabata, December 25, dagang siya nakulikta nga kwarta. December 26, iyang gihatag sa iyang mama. Pagka January, iyang gibawi ng iyang mama. Nga na yung mama bawion. Unsa rito atong gikaon sa miyaging adlaw. Paita, no? Nawa. Mo na nga ng Ginoo, kung maayo lang atong tinguha sa usag-usa, atong makabot ang langit. Urang utana sila. Unsa din ang langit? Ningon sila ang langit mo ng lugar sa mga buta, sa mga pungkol o sa mga bakol. Oh? Nga naman, giingon sa Ginoo, kung imong mata, magkapahimo kanimong dautan, lugita kini, mas maayo pa nga masulod ka sa langit nga way mata, kaysa puno kag mata, pero mato ka sa impyerno. No? Mausad sa imong kamot, mausad sa imong tiil. No? Kanimutaw mga buta usahay, pagkanindot unta sa ilang kahimtang kung ato lang respetaan. Isa una ba nanayaw, hindi ni mother. No? Dito namin sa dressing room. So, na-restore nga babae. No? Nag-ilis po siya, dito lang kubo ako. Good evening, ma'am. Siya lang nalitaw ko. Naglang ikabala ka, ma'am, kay buta man ko. Chay, salamat ko. Pero ma'am, naayon ako. Baita, no? Kaya yung pagkalisod ba, no? Masaya ito, kini mga pungkol. Nindot kay pangasaon. Kaya nga naman, bisang mabinuang pa ka, di ka masagpaan. Baita. Kaya sa kalalaki, din siya, buha nga ba yun, nakapamabdos ko siya. Niya, wari kang gukta, siya, nga naman, pungkol man siya. Muna nga pagkalisod yun, no? Muna, naging Ginoo, ha? Nga sa atong kinabuhi, mo ni ang atong hinumduman nga mas importante pa ang gingharian sa langit kaysa mga butang nga makuha sa atong mga kamot, sa atong mga tiil o sa atong mga mata nga dili maghatod kanato ngadto sa gingharian. Sa tanong atong mga binuhatan, depende sa atong intensyon. Kung maayo ang atong intensyon, maayo sa atong pagkadulngan. Na iba mo tabang-tabang pero nailaing intensyon. Magkatawa ko sa kay kining summer na naday mga pahibalo. Doon ay libreng tuli sa Don Bosco. Halat sa atong mayor. Nadagan sa pagkatuli kay libre pag human ang hilak ngay. So yung naghilak mo, sakit kay tuli. Sa di man ang tuli may sakit. Kung sabi ang tattoo. Ano man? Gibutangan mag-tattoo ang among paan. Gibutangan nito, a project of our beloved mayor. Baita. Maniging napagkalisod, no? So, dili dahil pininood, ha? Mao na nga sa itong kinabuhi mo nitong lang taon, ha? Na mga kasakit ka tumakitaan, pero sahi kini mo ang kasakit, gihimo sa Dios agi pagdisiplina sa matag usa kanato, ha? Masama sa tanom, no? Kita pruningan, kita putlan, para mubunga o daghan, no? O tanang usahay sa itong kinabuhi, no? Ang mga bata, disiplinahon, ang mga bata, taga-agag may punal para lang sila magkat-on. Sa kabata, ipangutan na siya maestra siya, dong, isa may gusto ni mong mubunal ni mo kung nakasa ka. Si mama o si papa, siya si papa lang. Ano man, tama siya sa Afrika. Pagkita kay what, diha. Muna, usay sa tao na to, ang ilang gibuhat maayo, nga usay din na ito makitaan, anaran at may bawaan sa dugay ng panahon. No? Ito sa magginikanan na stricto kayo mga anak nga. Wadyo uyab-uyab. Hantan makagraduate. No? So stricto, bagulpol. Pero sadang ni-graduate na, dito pa nila nakitaan ang kalampusan nga gitagana kung kita magtuman sa ginikanan. Nya ila sang gisunod, sa diyang sila na sa inaminyo, no? Ngayon ang pag-atiman, pinagi sa disiplina, ug pagbantay sa usag-usa. Umanin inot nga mensahe karon ha. Ang sa atong kinabuhi, atong lantaw. If it comes from God, then it must be good. So sa atong kinabuhi, kung atong gibuhat maayo, siguro yun nagikan ni sa Ginoo, kung mabalik ka na to, pinagi sa mga grasyang atong gikinahanglan. Ngayon mo nito, yan po sa itong misa karoon, ngayon sa itong kinabuhi, magpabilin kitang malig-on sa paghimo og maayo, para doon na sa mga maayong butang nga moabot sa itong kinabuhi. Amen.
Manindog.